Hi, sir. Mayong buntag. Ikaw si Sir Paul? Amiga ko ni Ma'am, Donna? Oo, gi-refer niya mi diri ba kay namo kuan amo sakyanan ba na siya nga na dito akong manghod. Ma'am, pwede patanaw daw namo kadali. Namo gud mi lakaw ba sa South so milain maano ba siya ako na chat. At pwede ra malin patanaw kadali, sir. Namo gud kalaguto diri, sir, oh. Pwede pa kanis. Dali lang kayo, sir. Kani lang, sir. Pa-open na. Pa-open na, sir. Kabalo na ko, ane. Sige po. Surprise! Thank you. Happy birthday! What I've been dreaming of. Darata, sir. Happy birthday! That I could not do. Isahan. Magulang Teaching me Asa ba? Magulang Magulang na mo, opo. Sige. Sir, naka-idea kung kinsay nagpadala? from what is now. Wala. Sige, naibinsaya para sa imo ha. Na sila, hello Paul. We, your family, love you so much. We are always happy family. Enjoy your birthday. We love you so much. Happy birthday. Surprise from Mamang and family. Ay, si Mamang. Asan mo mama, sir? Nara po dire. Sige. Sige, sir, mga yung sa imong mensahe para sa imong pamilya nga murag pinangga kay ka. Salamat. Salamat sa ilahan. Okay. Sige, kamo ma'am, basig na mo yung wish kay sir. Sir Mel, basig na kay ano. Ikaw kasabot garo ani wala. Dira ta sir. Grabe tinyandaman Kandawa nag-speech. Sa Proverbs 3:1 sa anak ayaw kalimti ang itulog kanimo kung dumi kanunay ang ipabuhat kanimo makatag kanimo taas ug moswagong kinabuhi ang atong kanimo ayaw kayo di sa likway ang pagkabutan ug pagkamatinumanon bintas kini sa imong liog sulat sa imong kasing-kasing kung buhaton mo kini malipay kanimo ang Dios ug ang tao makapatungkag maayo salig sa Ginoo sa butos ng kasing-kasing ayaw gayud pagsalig sa kaalam. Okay, tagusa sa tuwa kung ito ang kaugalingon lang mo pagsaligan at ingon siya ang nagdepende ang kataas sa tuwang kinabuhi din na sa iba dahil mo pagkabutan Paul pagkapatimanon ang among magbuhat ni birthday sa Diyos magpanalangin. Wow. Okay. Sir, dali mo kantahan nato si Sir Paul og happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin si Sir Paul. Okay. Happy birthday to you. Sir, onya, nalipay ta karon? Last message para sa imong family. Salamat. Lola. O sa imong mga kauban sa trabaho. Salamat. Salamat. Marabutan kayo ni si Sir Paul ba nga pagkatao. Sir, kami ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Alipay mi nga kami ang napili sa imong pamilya para maghatod og sorpresa karon diri sa imuha. Og happy birthday. Palakpakan nato si Sir Paul. Happy birthday.